magandang umaga mga kaslim. So pupunta kami ng Eco Park, Mabunaw Eco Park. So now nagbibiyahe na po kami. Musulod mi diha karon. Bawal daw manguha ng bulaklak. Dagan. So ayan guys, bababa ako doon sa baba. Ubos mo, ito ko sa ubos mo. So tanawa ko niyo, magkawang-kawang ko dito. Yan. Yan, tanawa ko din dito. Betchay! Hi, Betch! Kauban na mo si Betchay, no? Dandog kayo. Sorry. Oh. Oh, yan guys, ay. Loy kisyo. Oh. No. Ako ta siyang tabangon niya. Ang problema ni kay sing damay po ko kay. Kuan lagi kayo slide kay ni. Sus. Oh, lagi. Tanggal yung sapatos ay. Why? Hamong goy. Tura. Why? Luap. Ali. Ligoy. Ali, dali. Naulaw mo na siya, oy. Ali na, dali. Ali, naulaw na. Naulaw. Goy! Turo. Goy! Dito sa taas. So, ayan, nasi X Diary. Betchay TV. Ayan, Hi. din palang mga ano dito. Naday kalingkuran diri guys. Naday kalingkuran diri mga kaslim dool ra kayo. Na so nindot di ang tatong nakadala mig balon kay pwede rin magkaon-kaon diri So diri sa Eco Park guys. Wala ni siya bayad, free ni siya, free entrance, wala siya bayad. So kung kinsa man tong gusto mo adto diri, mulaag-laag diri sa Eco Park, open kaayo mo diri. Mga kaslim na siya tambayanan. Na siya tambayanan nga payag-payag diri nga kung kapuyo na ka didto nga sa maglakaw-lakaw didto sa taas. So diri, pwede ka diri magstay, magpahulay sa kakadali. So mong tubig ay tuaday sa kung sisdala daing ang tubig na. So tama gid ay unta tuno nga nagbalon mi kay pwede ra daay mi mukaon diri. Tapos taod-taod muuli ana. So yan, gwapo kay diri guys. Bugnaw kayo siya ang panahon. As in, bugnaw. So kung nagplan mo o kanang laagan ninyo, diri na mo guys sa kuan, Eco Park kay wala gid mo gasto diri. Ang inyo lang is ang effort ninyo nga pagpadulong diri kung halimbawa nag-single motor mo kana pero chokes ra kaayo, dili ra kay siya ingon as in nga layo gid siya gikan sa sentro. Duol ra gid kay siya guys. Yan. Susulit kay so mangita pa mig mga view di asa na ano. Nindot kay siya diri kanang with kauban nimo imong family, imong mga friends. Yan. Nindot siya diri. So tura sila busy kay sila dito guys. So busy kay sila dito.
si Betchay TV o si X Diary. Shout out to X Diary and Betchay TV. Yan. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Nening Payat Vlog. Ayaw dyan mo kalimot o comment guys, like and share my videos para daghan siyang makakita no diri dapit sa Eco Park. So nindot kay siya diri laagan guys. Bugnaw kayo ang place. Yan. Pwede gani siguro dai ka magluto-luto diri kay naamay ka ng abuhan. Yan. Ang nindot magbalon para dili na ka mahasol magluto no. So magkapuyon ka, snack-snack.